Drama presents Handumanan So Ka Awit. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminaw ni ining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Ella. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. You'll be in my heart. Ano ba daw sa iyang kaagi karon? Mo kining sa kababae nga nagtago sa iyang address sa Cebu City. Ang at mga tatampo nagdasangan nga Ella. Huwag kay igabahos. Huwag ka maghuna-huna sa mong kahago. Aron makaeskwela ka lang. Unya karon nagpamablos ka. Baga kag naong, Ella? Karon kay imo man nagtinuyuan. Hala, sige. Barugi na. Nagtuo kag makakuha kag suporta gikan na mo. Ma! Sorry, Ella, pero wako ikabuhian ang gimabdos nimo. Ipaw kagid na pila pa edad na ko. Nagswila ba ko? Unya ako, Marco. O sa'y pagtuon mo na ako, kaya na ako nga ako ra? Salbahis ka! Sensya na, Ella. Anak, pasensya na ka ni Mama, ha? Wa pa gani ka mataw, pero grabe na kagupot ang atong kinabuhi. Sa agad ni Mama, nak. Ma, unsa ni? Di ba klaro? Imo na mga sinina. Ma, pa. Papasilo ako ninyo. Ayaw na ninyo buhatan ako. O ako mahima kung asa ko paingon ko inyo ko palayason. Problema na nimo, Ella. Maski pili man nimo kinabuhia, di ba? Pes, barugi ang imong mga desisyon kaysa among tan-aw murag. Wa ka naman magkinahanglan namo. Ma, dili na tinuod. Layas na din Og ayaw na gid pakita na mo bisag kalusa. Pa! Looya sa nimo day, oy. Nuwi kay ka, oy. So, ayan ako kangyo ang akong uyuan din sa kuan, ha? Kanang sa salon. Kung pwede ba nga anhilang ka din sa salon. Kay kung dako palang untang amo, no? Na, padayunon yun unta ti ka dito, oy. Pero pwede naman siya tong gamaya, god. O niya, daghan pa jud ka ay mi sa amo. Nakasabot na ko, day. Wala biya sa nila magpapanig mo sa? Wa may konsiderasyon? Madros baya ka? Pero sige lang. Suwailan ako hangyo ang ako uyuan nga bayot. Okay rin ako. Pero kinahanglan nga, tabang-tabang sa gaglimpyo din sa salon, ha? Sige, sir. Uy, kaso na ako. Oh, Pwede sad kung nagkuwang ka og tao. Pwede sad ko nimo i-hire, sir. Aron na po ko'y income. Og aron sad, makatigom ko para inigpanganak na ko. unya. Kaya ka nimo? Karon nga mabdos na ko, sir. Wa ko'y dili kayang buhaton. Bahalag lisod. Basta para sa kong anak, buhaton ako ang tanan.
Tiyo, thank you kaayo ninyo ha. Kung dili patungod sa inyong tabang nako, dili ko gini mahimo. Ay, naun sa kabayain. Mura ka na sa dakong pag-umangkon, oy. O mura na sa daw na mong anak-anak na si Mitch ka, imong anak. Dinigo na dagdako sa salon. Napamahal sa danamo, yung murag amog yung pamilya. Oh, Giaway ko dito sa school, am. uy, nga naman. Kinsa may nag-away ni mo dito, ha? Na, pagkuhan ako dito ni ano, naghilak na dito. Iaway na dito siya mga classmates. Asa ko nawayang tinod na papa. Ila kong giaway. Unya giingnan ko bayot pa kuno ko papa. Ah, unsa? Ah, giaway nila ang among princess? Ah, shh. Ayaw na paghilak na, ha? Ogma, atoon na ni am-am sa inyong school ang nangaway nimo, ha? Asa man di akong tinuod nga papa. Mitch, nak. Ella, ganun dili naman lang nimo suwayan o paila-ila ang bata sa iyang tinuod nga amahan. Paraon sa Tiyo. Para masakit lang akong anak. Sa sugod pa lang, giambando na rin niya si Mitch. O kung interesado pa gid siya, unta, nangita na siya paagiron nga may laila iniya iyang anak. Pero wa. Wa sige himong lakang. Buot ipasabot, wa siya mo acknowledge nga na si anak nako. Dili siya willing magpakaamahan. Ella? Mama, waday ko'y papa. Mitch, nak. Wasat ko'y lolo og lola, ma. Ha? Gusto na tingali ron ang panahon nga balikon mo ang imong mga ginikanan. Mata kahibaw, basin, dugay na kanilang napasaylo. Tiyo, Ella, happy nimo. Why mga ginikanan nga dili makaagwanta silang mga anak? Suway lang. Ella, anak, salamat ka nagpakita ka na mo ni Papa nimo. Pasaylo ami na. Pasaylo ami sa among pagsalikway nimo. pasaylo asad ko ninyo, mapa. Dako kay kong sa ninyo. Mas nagkumigsa nga nahimo nimo na. Nagpadami sa among gibati nga kahiubos. Ug wala mo huna-huna ang imong kahimtang nga nagmabdos ka nga ikaw rag usa. Napasaylo na ko ninyo, ma. Ha? Unak, dugay ka na namong gipasaylo. Oh, mauna ba ni ang among apo? Opa. Mitch, nak. Mao ni si lolo og lola nimo. Amen ko, lolo. Amen ko, lola. Pagkabuutan sa akong apo. Dali. Hag ni Lola, B. Dali. Kagwapa. Gwapang bata. Balik ka dinhi sa ato, ha, nak? Dalagbalik ang imong mga butang dinhi. Ingon man ang mga butang sa akong apo. O anhin na mo po yung balik sa ato. Tinuod ka pa? Una, tugay ka na namong kipaabot nga mo balik. O karon nga ni ala ka, mamawi minimo. Ingon man sa among apo.
At least, okay na mo sa imong parents diha. After 7 years, no, naka-reconcile na jud mo. Mauli giday. Gaan na gid kaayo kong pamati ron. Mura kong naibtan og tunok. Why? Ya karon, unsa may plano nimo nga nabalik naman ka sa inyo? Unsa nak? Mularga kas gawas? O ma, kana kung okay rin ninyo nga ibilin ako si Mitch ninyo. Pero gano kinahanglan pa man nga ato kas kawas manarbaho nga pwede man nga anhilang ka din sa ato. Pa, naibaw ka bitaw nga wa ko makahuman sa kong pagtuon. Og bisan pag mo eskwela ko balik, dili na sa ko ganahan kay pila na edad na ako. Unya, nag-eskwela na sa si Mitch. Makakita man tuod kog trabaho din pero lahi ra ang kita kung ato kas gawas man trabaho pa. Ma, Aw, Nahala sige anak. Kung mao'y tanaw nimo nga mao'y makaayo nimo, suportahan ka namo sa imong plano. Og ayaw ka balaka ni Mitch, kami rin bahala niya. salamat ma. Pa, naana di kay gi-applyan. salamat din taon. Kay wa ko ni mo lisod-lisod ra Ginoo. Nakalarga ra gyud taon ko din hislaing nasod. Bisan mingaw. Pero buhaton ko ni tungod og alang sa akong anak. Bisan wa siya amahan. Pero dili na ko ipa-feel niya nga kuwang siya sa pagmahal. Makatigom lang kog sakto-sakto. Magdegosyo ko dito sa Pinas. Aron dili na kinahanglan nga magkalagyo mi sa akong anak na si Mitch. Kumusta man ka diha, nak? Okay ra ma. Kamo diha. Okay, Rasad. Hindi si Mitch, Gustong makikstorya ni mo. Ma, kanos naman ka mo uli? Mitch, nak. Next year pa makauli sa mama. 2 years man akong kontrata din Uli na lang, ma. Sige lang, nak, ha? Magtigo mo sang maayos si mama din aron inig uli ni mama. Dili na ta magkabuwag. Anak na lang si mama. Uli na lang dayon, ma. Mitch, nak. Agwanta lang sa kita karon, Mitch, nak. Puhon, sa dili madugay. Magkita raw niya tagbalik. Uy, kadagan ba tig missed calls ni mama sa akong messenger, uy? Nga naman ka, ha? Tawagan ako, be. Ella, anak. Ma, nga no? Anak, andang maimo ka og galigod. Si Mitch, wa na. Unsa, ma? Unsi wa na? Naligsan si Mitch, anak. Gilipat manggod mi niya din sa bahay kay iya mikipatuo nga natuog ra sa taas. Unya wa mi kabantay nga ni gawas day siya. Ug mao to nahibuog na lang mi kung anong nagagubot na sa gawas. Si Mitch di ay kinaligsan sa bahanan. Kinuha ko, ma. Dili na tinuod, ma. Dili na tinuod.
Mitch, anak. Ay, anong nahitabo man anak. Ella, Marco? Ikaw? niya ako tungod kay nakabalita kong wa na nga itong anak. Ella, sorry sa... Karon ka na naman pakita nga wa na siya. Pero sa buhi pa siya, wa ka makauna-una sa pagpakita niya. Ella, pasaylo ako. Naibaw ba ka? Nangandoy mong anak ka may laila ka niya. Pero wa ko buhata tungod kay gusto ko. Ikaw mismo makauna-una niya. Dili ko gusto masakitan siya sa wa ni mo pagdawat niya. Nagmahin ako, Ella. Pasawahin mo pagbasol. Wa na ang imong anak. Pahawa na din eh. Kay bisag kanus dili tagit ka mapasaylo. Bitch, anak. Anak ko. Sakit kaayo dawaton, hangtod karon nga wa na si Mitch. Kanimo nak, I hope you're safe in God's hands now. Rest easy, nak. Pohon, magkita raon niya ta. Ug unta, i-guide mo si mama sa tanan akong pagkabuhaton. Dinhi na lang kutob. Daghang salamat, RMN.